Kinsa ang pari? Ang pari usa ka pinili sa Dios. O gipakita ang iyang pagkapinili pinaagi sa pagdihog sa lana. He is being anointed, and the anointing is a proof that he is chosen by God. He is chosen for a particular purpose, for a particular task. Usa ka tahas nga dili mahimo ni bisan kinsa, bisan pa kadtong mas malanti pa ang salabutan kay kaniya, bisan pa ni adtong mga tao nga mas buutan pa kay kaniya o mas bantugan pa kay kaniya. Ang hinungdan nga iyang buhaton ang iyang tahas tungod kay gipili siya sa Dios. O gipili siya sa Dios dili kay tungod kay siya ang pinakaangayan o pinakabalaan sa tanan. Gipili siya sa Dios tungod kay gihigugma siya sa Dios. Bisan pa taliwala sa iyang mga apan sa kinabuhi, tungod kay gamiton siya sa Dios nga instrumento aron ipakaylap ang iyang maayong balita. Gipili siya sa Dios, not immediately for a mission, kundili una sa tanan. Gipili siya sa Dios aron mamahimo siyang iyaha sa Dios. He is being chosen first and foremost because God wants to own him. Gustong panag-iyahon sa Dios ang iyang pamatasan, ang iyang mga pagbati, ang iyang mga panglantaw, ang iyang pamaagi sa paghimo og desisyon. In theology, it is called configuration to the person of Christ. Configuration to the values, the attitude, the feelings, and the judgments of Jesus. Sa ingon, nga kung kamo mutan-aw sa usa ka pari, dili lang ninyo makita ang among kaugalingon, but you will see Jesus. Mao nga mangayo kami sa inyong mga pag-ampo, nga sa among pag-alagad kaninyo, dili lang ninyo makita ang kugihan nga pari, kundili ang dagway o kaluoy sa Dios. Mangayo kami og pasaylo kaninyo sa mga panahon nga wala namo puy ang among pagkapari. Sa mga panahon nga nahimo kaming diktador kaninyo o wala kami maminaw kaninyo, pasaylua kami kung unsa ang among kulang. Pasaylua kami kung nadala kami sa among mga tawhanon nga mga panghinahanglan. Pasaylua kami niadtong mga panahon nga ngumagtan-aw kami kaninyo dili katawhan sa Dios, kundili sa lapi. Iambo ninyo kami, kay walay obispo o pari nga mahimong balaan kung wala ang katawhan sa Dios. O kami maning kamot, mahimo kaming mas matinud-anon sa simbahan, mas matinud-anon kang Jesus, kansang pagkapari among giambitan. Iampo kami nga dili kami mawad-an sa paglaom, sa pagbag-o o pagpuyo sa among ministeryo o kinabuhi, isip mga pari nga gipanag-iya sa Dios o sa Dios lamang.